May hapon, mga igsuon, piyesta karon ni Saint Therese of the Child Jesus. Or mas ilado sa iyang gihimo nga, The Little Way. Abi ninyo, nisulod siya pagka-Carmelite sister at the age of 15. Namatay siya 24. For 8 years, wala siya gawas-gawas sa kumbento. Dili siya ilado sa kalibutan, pero pagkamatay niya, hangtod karon, millions na katao ang midayig kaniya ug nakaila niya. Tungod ani. So mga igsuon, naatay duha ka buok balunon gikan sa The Little Way ni Saint Therese. Number 1. Ingon siya, ako madre nga Carmelites. Naanay mga santos namo nga giisip namong great Carmelite saints. Saint John of the Cross, Saint Teresa of Avila. Ingon siya, but I am not like them. Great ra kaayo sila. They are like big trees growing up to God. But I am just a little flower nga naalang sa salog sa lasang. Wala gani nakakita nako. Pero ang good news, kay ang adlaw, naghatag og kahayag og kainit, ngadto sa mga dagkong kahoy, ingon man sa mga gagmayng bulak sa manako. Maunang, ako, atubangan sa Dios, magpakabata nga kanang walay buot. Kay bisan tuod, dili ko parihan nilang Saint John ug Santa Teresa, nga they can climb up to God. Ako, as a little child nga walay buot, I will just raise my hands, ug makita ko sa akong amahan, ug iya kong kuguson ug ipataas, ug muingon din ko sa duha, mas taas na ko ninyo. Kana bang mga igsuon mura tag bata atubangan sa Dios nga walay buot bata? Maunay gusto sa Dios diri nato mga igsuon, dili ta dapat hambugiro, arugante, kundili ipakita nato sa Dios nga, Lord, wala ko kung wala ka. Dependent ko nimo, Lord. Hopeful ko nimo. Nagpaabot ko kanunay sa imgrasya, Lord. Mura ko batang walay buot. Atubangan nimo. Ug ang Dios panggaon ta, labaw sa uban. Iisa ta niya, and we will become higher than anyone else. Okay? Ikaduha, The Little Way. Ingon siya, naaraman ko sa sulod sa kumbento. Unsa may akong makontribute sa kalibutan. Sa tanto niyang pamalandong, sa mga ginagmay na kong buhat dinhe, bisag wala ko makita sa mga tagagawas, ako lang butangan og dakong gugma, ug sa mata sa Dios, pinangga na ko niya. Ug tuod man, iya nang gipakita sa dihang nag-atiman siya tigulang nga madre nga saputon kaayo, pero nakaya niya, kay ang iyang gamay nga pagsakripisyo gibutangan niya gugma. Mga igsuon, mausab na ang atong buhaton. Ingon pa ni Santa Teresita, dili ta kinahanglan maghimog dagkong butang, kundili ka ng mga ginagmay nga mga butang, simple and ordinary things, but with big love, o dako na kay na sa mata sa Dios. So, mga igsuon, mutapos ta sa atong pagpangutana. Sige daw. Unsay mga small actions of kindness nga pwede nimong mapakita sa uban? Unsa poy small sacrifices nga imong mahatag sa uban? Kana lang. Bahalagway nakaila nimo, walay nakakita nimo, pero butangin na gugma sa mata sa Dios. Dako na kay na niya. Pinangga kaniya. Small acts of kindness, but with extraordinary love. Kana lang. The Little Way. Okay? God bless!